Yo, what's up sa inyo mga silingan, no? Sa mga dili pa silingan dra, i-subscribe na kay para silingan ta. So bago ta mag-start atong vlog, no, magpagupit sa ta. So atong buhaton din niya kay paano sumubo ng saging. Tago ang tanan, magpagupit sa ta kay atong buhok mura nagbulbol. Mga puti-puti tong mga piklat. Piklat sa bugas. Yate. Hey, hi, my vlog. Bagong gupit, bro. Pagwa po ba? Let me see the booty, baby. Show me, baby, and let's turn around. Para bugnaw ba pagbiyahe? Hey, what's up, man? Goods. Good. So, kita na po sa doon magpagupit. Lingaw. Si Uncle. Taki rumba. Tong gupit to. Mura dyan po tong naunga. Salamat, Col. Bye. So, umana taggupit, no? So, mangita na po tag-saging. Tara na. Hi, Col. Hi. So, mangita tag-saging para sa tong video, no? So, let's go. No, mangita tag-saging. Namay ko, stabil ko. Pila na yung saging? Maching ko. Diyan ko na ito isabit, no? Kaya basing nga ito. Lagi. Basta may alak, may balak, alak, may balak, Yun po mga paano, mga kaibigan, no? Mga sir, yes sir. So natas na itong balay, no? Bago ito sugdan ng tanan, mga ligo sa takay, atong buhok, tagan kayo, no? Mga lampas, napay itong patilyan na marag, hindi na kapagdili pantay, So, okay na, ikaw ako manjabon ta. So, maligo ta, no? Bago ta magsubog. Utin, ayotin. Saging. Ito doon ito, on pagsubo sa saging. So, in 3, 2, 1, maligo ta. So, what's up sa inyo mga silingan? So, muna tagligo, no? So, napansin nyo na parang tunga akong buhok, tunga langit. Kay kanawang doon lagi na ako si Seth. Reset. Ano ulit po niya? Hot po. So tara na, kaya atong sugdo ng saong pagkaon sa saging, saong pagsubo. Let's go. Let me see the booty, baby. Show me, baby, and let's. So first, itong saging. So, kung palit din yung saging, no? May 5 ang kilo. No? May 5 ang kilo. So, magwatag isa para sa itong pagsugod sa itong paano sumubo ng utin ay utin. ng saging. Okay. First step, atong pislit-pisliton ang saging. Hindi ko mukha mo. Saging na. Step 2, atong kapaon ang saging kung humok-humok ba o gahi. Yummy. Tapos atong himas-himason hantod mo gahi. Saging. Kaya kung mas gahi na siya, mas lami. Unod ang saging. Woo! Step 3, kung gahi na siya, pwede na itong hubuon ang iyang panik. Hubuon na siya. Step 4. Kapaon na ito ulit kung gahi dyan siya. Gahi siya. Step 5. Dili na ta magsubo sa atong saging. Kung kaya ba sa atong baba. Ganito na magsubo ng saging. Awkward. Okay, halimbawa ako si Seth.
Og saging. Hot na si set. Sudo pintrabaho sa mga kailak sa kalipay. So mo lang to no, abanog sayo nila magkaog saging. Di lalim. So mga ano saging. So mao lang to ang tanan. Salamat sa pagtan-aw. Og na kay natun-an, isubo na na. So ay mo kalimot mag-subscribe sa akong channel no. O support kay Freedify na channel kay nadyo siya kalaban sa T-series. So, para makatabang buta siya, no? Subscribe, Freedify, o ako ang channel, si Jan Marayag or si Jan TV lang. So, lingaw-lingaw kinabuhi. So, paalam, mga silingan. Mga videos to come. So, busy pa man karon. So, next.